Giila karon sa Davao City Economic Enterprise. Ingon nga top performing unit sa syudad ang Tagakpan Public Cemetery human nakabot niini ang kapin 3 million pesos nga income ning milabay tuig nga labing dako kung itandi sa uban pang mga sementeryo. Sumala ni CEE Manager Maximo Macalipes Jr. Kini nga income niangkon og 430.5% nga accomplishment rating kung itandi sa 700,000 pesos lamang nga target income niini. Dugang ni Macalipes nga subling giablihan ang maong 2.3 hectares nga sementeryo niadtong tuig 2024 human sa rehabilitation o kasamtangang aduna na kini 564 units sa compartmentalized niches, 560 ossuary units, 174 mass grave niches, lakip Muslim cemetery, open space alang sa Muslim burial, adunay bone depository, CR alang sa publiko, duha ka administrative buildings o guard houses. Sa Pikasbahin, gibutyag ni CEE Public Cemetery Operation Officer in Charge Stephen Lloyd Diong nga base sa post-rehabilitation data na obserbahan ang grabing pagsaka sa demand sa nag-avail sa serbisyo sa sementeryo. Sumala ni Macalipes, dagan pang mga proyekto sa Davao City ang dako og gilambo sa income human sa rehabilitation sama sa gipasiugdahang Ramon Magsaysay Park, mga pantalan ug uban pang merkado publiko sa syudad. Katropa, kaping nga healthy dunay latatayan ang collagen ay mong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Gabalas, XFM News.